kaya mga katugsok, nagkuha na ko tinai atong ako ang ayuhon. Hindi man to siya mo andar. Uy, tinai. Yeah, kaya mga tinai. Og sa gitawag ni siya og in English, kurente siti. What? Ano siya mga tinai sa ako ang trabahoon karon mga katugsok na challenge. Challenge na ko rong adlaw gigi di ko anan ko sa kong asawa o trabaho nga ma-challenge ko. Sige ko kumao ani ako ang ginigit. Excuse me, boss. Excuse me, boss. Kirisan sa mga yawa nga ko ang mga kahimanan mga katugsok ay. Taas pa na ko. Ang guante. Guantes ni. Kini siyang kirmintaha mga katugsok sa ako ning brother rin ako sa maguwang sa akong kapikas kinabuhi ba. Ako sa giabangan og valor og kantidad og 15. 15 pesos. Hindi mamudawat. 15 rin gihatag para palit og asin. Dara. Muna ni siya. Ang Wildin Watin. Wildin Watin, no? Yawa din ni Wildin Watin sa ko ang brother niyo. Gaan ra man kayo. May sa ni pagkapalitan yala. Timbang-timbang gini nga burag kahibaw siya ba nga preparehor gimi kadako aning Wildin Watin. Bungot sa ok-ok igso na nakahibaw roy nga parehar mi kadako. To na ning plastar dari kay wa siya kahibaw o muayo ko ron sa ko ang tricycle. Oh, kayo nandyan sa Manila, mga kapatid ko. Nandoon sa Manila, mga kapinsan ko. Tingnan mo kung anong gagawin natin sa tricycle kong inupahan. Gagawin ko yung auto. Lagay yung marunong akong mag-ayos ito eh. Tapos na maayos ito, parkilahin ka ng iba. Hindi ako ang dumada. Baka mahirapan tayo sa tumang kalisod ito. Ako yung dumada yan. Okay mga katugsok. Sugod si tiwason ako ang akong nasugdan niya. Akong ayuhon o guba ang akong trisikon. Kay ako mo yung master, mechanic anirong ako ang tricycle mga katugsok. Oy. Pwede. Sugdan na ako rin. Ayaw mga katugsok. May kayo. Nah. Unsaon day pagkayo ani nga wa man din kunik ni Segar. Libog ba ni? Wala mga katugsok ng lisod kayo. Akong mga subscriber sa Sud sa Tunisi. Mga wildiretoy, mo na ni ginabuhi dito tong tugsok ko, wildiretoy. Unsaon day pagkunik ani? Nga wa man day nakikagihid dinhi sa Edgar. Bright tag ito tong tugsok ko. Upang ang ako ding head center. Head center. Okay mga katugsok, wa na ko makita ang ako ang head center. Aw siya na.
Panday na Ray-Ban mga katugsok pa. Dipinsa sa mga pinisik sa mga welding. Kaya bisik, mabuta niya isi ito ng katugsok siyang bako. Di na mo kakita siyang pagkamay tao. Meanwhile, Nakita rin ako ang Airman. Hirban deh. Ray-Ban. Ini mga katugsok, mauna ni ang akang challenge sa ako ang tricycle operator. Bungot sa ukok na marap. Okay, mao sa ditong wa muon kay wa man day matag masaksak ri mga katugsok. Mao na ni. a few moments later. Ako sa ning ilisan og para kuan mga katugsok kay nasirapan ako sa tumang kalisod. Nuwa mo sa kamot. Nuwa mga katugsok nuwa. Yung sa kuha natin kamot ani. Dara ni. Mandan. Lintan din kinain sa krak. Ibot din tungol ay. As. Lisod ni mga wilderito ini. Okay, karena bungot sa uko. Labtik man. Pitik lang mga katugsok. Kung trabaho. Laday. Gusto yung tanawin mga katugsok. Nita. Yun tong ventilator. Sura ni mga katugsok na trabaho na ko nga ako'y mekanik ron. Ako kinigul dito ini. Bisa deh. Ini peron. Kado nih, dikado. May pakai mudah ngatil-til. Pinakurong-kurong. Ini ada wak betapot. Bongo cokok ng trabaho. Berbeda. Berbeda ngano mga katugsok.
Wa tumapot. Tisan ta. Tapot na. Dali. Wala yun, itapot na yun. Ngapat ko, di kita naman. Basta gawin dito, yun yung tutong-tungsok na eh. Antang. Sampung bilog na naubos kong rad. Hindi pa tumapot. Busin kong lahat itong rad, mga katugsok. Plastar ko muna. Ganyan. Tapos, pasukin ko itong rad. Isa. Ito muna. Ganyan. Mapot na. Ano bang klaseng putaw ito? Ubus na palang rad ko pa. Mga katugsok eh. Nasusunog pa itong isa. Init yan. Dilim yung paningin ko, mga katugsok. Ito na lang kaya ang last na ito. Hindi ko na kaya. Kaya yung mga subscribers ko at saka yung followers, huwag niyo akong kakalimutan kasi mahirap itong ginagawa ko. Tagalog. Bungot sa ukok mo to. Mga katugsok, daghan salamat sa inyong pagsubaybay sa ako ang salida. Ingon man sa ako ang mga kauban, Jinglits TV o Alim Koy, Tresbokak o Samong Min. May pagkabuhaton sa na-shooting unya sa Domingo pohon. Nindot sa kayo, atangin ninyo sa Samong Min. Kaya naagyon ang lingaw, yung kayo nga mo ang gihimo sa matag semana, adlawng Domingo. Okay, daghan kayo salamat kaninyo, usbon ako. Daghan kayo salamat o katong mga set out na ko mga katugsok di ay karon set out mo ron human ako aning kuana set out mo. Daghan kayo salamat sa ninyo, usbon ako mga bata man nga nagsuportar sa nako og mga ginikanan og katong tuwa sa gawas sa ikong nangingon nga God bless kaninyo pag-amping mo sa inyong lingon tagsa-tagsa. Og set out sa dun ako dahil ako ang amigo nga si Bintong Laya nga naroon sa Australia. Amping diha dong kay kita o tan-aw ka sa mga salida Tresbokak, kitaan sa nimo mi mong kuan. Karon sunod mga pila ka adlaw hangyo to imong bata nga mo shooting sa misani akong channel karon. Aron makitaan kuno siya nimo diha. Katong naa sa gawas no. Amping gid taon mo o God bless kaninyong tanan. Ginoo ra gyud mi ato ang sampiton sa tagtak na oras panahon ug buwan nga naamo sa layo para nga ang inyong pamilya inyo masang makauban iniguli na ninyo nga maayl na taon ng panlawasan o bisin pag na panggimik ang ato ang kalibutan. Okay, daghang salamat. Ako day si Tutong Tugsok. Ayaw kalimot sa pag-subscribe o pagsuporta sa channel o man sa mo ang Min Janwa Mix TV Tresbokak. Daghang salamat. Thank you.
ug God bless kaninyong tanan.